Ako sa ulahing kapahulayan sa bata nga si Arian. Sigun ni Councilor Lolo Casabuena, nga sama sa dili niini madawat, ang nadangatan sa bata nga bisan sa lingod nga edad, giamong-amungan og brutal nga gipatay. Sa isay sa naisgutan nga isip usa ka inahan og opisyal sa syudad, dili niini madawat ang nadangatan sa bata og gikinahanglan nga masayran og sikinsa ang walay puangod nga mipatay niini. Grabe talaga ang experience niya. Natali pa siya dito. Pero tapos last pagod ang kanyang party. Marami pa siya samat-samat. That is, hindi talaga para sa ako, non-acceptable. Dili ko matanggap, anabisan pa dili na ako siya kamag-anak. Kay paglaban ko talaga ito. Nagalaom ang nahisgutan nga sa pinakamadaling panahon o dili kaha karon nga simana, masayran na ang taong nag-among-among sa bata. Kailangan lang talaga, paspasan lang talaga ang investigation para at least kung sino man gumawa nito, dapat hindi na lalabas sa kulungan. Forever na mabulok doon para makita yan, ma-realize niya kung anong kasakit ng isang magulang, tayo mga kapitbahay, mga kaila, na ginawa nila sa bata. Ang lula sa tuhod nga si Charina Romero, ang walay laing pangandoy gawas lang sa hustisya, alang ni Arian. Sigun pa niini, nga ay hagilunod sa pansyon ang bata, may gihangyo kini nga unta, mupatimaw na ang mihimo sa mangilngig nga krimen. Kung gikaingon yun ganina, sir, sa iyadyong haya, sir, kay lubong naman yun siya, nga unta ang katong nagbuhat sa iyahay nga kuan pagpatay sa iyahap, dili dud niya patulugon. Dili niya patulugon. Kailangan mo tungag yun to siya nga bupresenta yun siya nga siya yun na nagpatay ka, dili man siya mahiluna o dili yun to makatugan. Kahinumduman nga Marso 10 na missing ang bata og pitsa 13 na kininakitan nga gisulod og sako sa kasagbutan nga bahin sa Purok Malinawon sa Barangay Kunil. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Dani Case sa Brigada News Jensen. Brigada News. Luyo pa man nga gilubong na ang 7 anyos nga si Princess Arian Cabucos, gipaniguro o gipasalig sa kapulisan sa Jensen nga dili mamahimong matulog ang kaso. Magpadayon matod pa ang ginahimong investigasyon na aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Ibrigado mo MJ Fernandez. Human gihatod sa ulahing kapahulayan kagahapong adlawa Marso 19 ang 7 anyos nga si Princess Arian Cabucos, gipasalig sa kapulisan nga mahatagan og hustisya ang kamatayon niini luyo sa padayong investigasyon nga ginahimo sa mga otoridad. Kahinunumang nagtinabagay na ang kapulisan og NBI sa pagresolba sa maong kaso aron masilutan ang tinuod nga nagpaluyo sa mangilngig og brutal nga pagpatay sa bata. Sumala pa ni Police Major Robert Forrest, hepe sa Mabuhay Police Station, masulti niyang ana sa 80-90% ang nahimong resulta sa investigasyon sa Princess Arian case. Ilabi na ang mga ebidensya o mga testimonial evidence nga ilang kasamtang ang gihuptan. Testimonial evidence ng mga witnesses, masabi natin na we are on nasa 80-90% of our investigation. Because kung basihan natin yung, kung gagamitin natin yung testimony ng mga witnesses natin, especially si Gina and yung kanyang anak and other witnesses doon, pwede natin ma-file ang kaso. And yung evidence na nakuha sa malapit sa bahay ng ating suspect, pwede natin i-file ang kaso. Dugang ni Forrest, nga kinahanglan pa nilang tun-an pagmaayo ang may kalabutan sa pagpasaka o kaso ug nagkinahanglan pa sila og panahon kalabot ni ini. But mag-uusap pa kami ng aking investigator on case and with the guidance ng ating city headquarters and of course prosecutors how to file na yung itong sa case build up kung ano ba yung dapat i-file, whether or not we wait natin yung expedite yung paningkamot ng crime lab na i-priority at may bigay agad yung result sa atin bago i-file. We need time for this, no? Hindi tayo pwedeng mag-file ng gano'n na lang. But isang guni ho namin muna ito sa ating city headquarters at sa
prosecutor kung ano yung guidance and recommendation nila. Sa naitabong krimen, naghatag og reaksyon og naghinaot si Elijah Joan Polistico, ang sanguniang kabataan Federation President dinhi sa syudad nga mahatag kay Princess ang hustisya dungan sa paghatag usab og pahimangno sa mga kabatanunan. Grabe gikomot ang akong dugan sa ingatong issue kay ako as an individual lang gyud, duol gyud kay akong dugan sa mga bata, and we have been in a conference regarding sa rising problems on individual adolescent health and gender-based violence, and ing ani nga edad na bata na biktima sa ing ani nga grabe nga krimen, to think na ang iyang nahitabo sa iya no nga grabe gid kaayo na murag dili siya karapat dapat na mahitabo sa isa ka bata, isa ka 7-year-old innocente pa kaayo. Luyo pa man nga gilubong na ang lawas ni Princess, nagpabiling buhi ang iyang presensya og paghandom sa mga pamilya og sa katawhan nga nakasubaybay sa kaso nga masikop og masilutan ang nagpatay sa inosenteng batang si Princess. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News. Tungod sa mangilngig nga kamatayon sa 7 anyos nga si Princess Arian, gipaboran sa usa ka konsehal ang pagbalik sa silot nga bitay alang sa mga heinous crime. Matud ni Konsehal Orlando Ojok Acharon, angayan nga ang silot kamatayon ipahamtang sa kinsaman ang naghimo sa pagpanglugos patay sa grade 1 pupil nga si Arian. Dugang ni Acharon, dili makatao ang pagkutlo o pagtamas-tama sa bata nga unta taas pa og pangandoy sa kinabuhi. Ilalong sa balaod sa Pilipinas, wala gitugutan sa nasod ang death penalty isip silot sa krimen. Ilalong sa Republic Act number 9346 o an act prohibiting the imposition of death penalty in the Philippines, kagipirmahan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo kaniyatong June 6, 2006. Kay balungan na death penalty ang silot sa napapatudang ng lugos kaniyato, apan karon gikanaog kini sa reclusion perpetua o tibok kinabuhi nga pagkabilanggo. Una nang nigawa sa resulta sa autopsy kagihimo ni Dr. Ricardo Rodaje, medical legal sa National Bureau of Investigation sa Rangani District Office, na brutal ang nahimong kamatayon sa bata. Actually, kung sa inanam hinus. Sa mga heinous crime, no? Wala man rin karapatan, pero wala man po sa karapatan ng patsyo ng bata. Nagpainumdum ang kapulisan sa Polomolok, South Cotabato nga iduol sa ilang buhatan o galing adunay biktima sa kriminalidad. Kiniaron nga makakuha dayon sila og impormasyon para sa investigasyon. Inay i-post kini sa social media. I-Brigada mo, Russell Jean Mantile. Sinatabo? Paano? Dilig ko ka eh. Ito ako bukong itipiyon sa kuha. O kintatugis at magigilog yung kuha to. Huwag ni kwanta kuha eh. Diyan ko sa driver. Gitiunan siya itong nasa frontset na. Samad sa iyang ba-ba, ang naangkon ni Elmer, usa ka kolektor og pautang, residente sa barangay Canaryside, Polomolok, South Cotabato. Dihang biktima kini sa modo sa mga tulisan, milabay nga adlaw, pasado alas 8:30 sa gabi. Matud ni Elmer, gikan kini sa palengke og nangolekta sa nakautang kanila nga negosyo sa iyang kapuyo. Dihang pauli na kini, pag-abot sa Dalia Street sa nasangpit nga munisipyo, tulo ka indibidwal ang ilang nakasakay og dituan na nahitabo ang insidente. Kuan gachat mi sa akong partner, pauli na ko nga i-cash in na naka-cash in ako ba. Tapos pagsakay na og tricycle, diri na sa Dalia. Na ini sakay tatlo, nyo lang ko kabantay ba nga kuan, abi na ko duhara. Abot na mo diri sa may tulay dapit o dito na sila ni kuan, declare. Ulay mo piyai kana ba. Usula ang pagwig na kulbaan ako. Usa ka cellphone, 4,000 pesos, ug tricycle sa driver ang natangag sa mga tulisan. Pag-abot na dito sa Pinyan, abig na ako, di na ako makuha na ito, maglas na ako ba? Ay, abiyay gikuha ko diri ah. Dito na ako nga, nihangyo ko siya nga, paon lang na ako ang SIM. Bus, ang SIM lang ako, bus, importante kayo na. Dito ko niya gihapak. Ano yung gisi diri sa akong kuha, no? Wala namin ako,
Kukula. Na kuha po to yata nan. Mo to say daghan og bunog kay ni pugong gid to say. Kakuha kay gusto ko na ako makita ang bata niyang yun lang ko siya. Nagibiyaan mi dito sa pinyahan. Gikakurat ang maong insidente sa mga higala ni Elmer. Dihang nakita nila kining napuno og kahadlok ang hulagway nga miuli. Rason sa pag-post sa kapuyo sab ni Elmer sa iyang social media sa nadangatan ni ini. Basa iyang short nga nakaihi siya. Tapos anay ko nga, unsa ka? Di kurog-kurog siya nga. Na-hold up mi sa may ano. Di kami giharang sa may dalya kay abi pasahero daw abot nga diri kay nag-ana na wala yang diri nya patong kung dapat i-blatter nimo na di na siya mugawas kay mahadlok na siya mugawas sa git amo nang hantud karon wala siya lagaw-lagaw naran sa di sa sulod ginahadlok-hadlok na pud lagi siya kuan kay dili siya maintindi sa salita eh. Ano siya nga, dili daw nila maintindihan ang salita. Sa kahadlok o kabalaka, wala na makatugan pa sa otoridad si Elmer. Tungod ni ini, nagpahimangno ang kapulisan sa publiko sa pakigalayon kanila o galing makasinati sa susamang insidente. Sabi sa inyo sa Palkan, tapos sabi naman sa Facebook sa Dalia. Pero actually, wala nang publater dito sa bawat na report na ganyan. Na sa Facebook lang natin yan nakita, iniimbestigar pa rin natin. Actually, na, ngayon, nandun yung mga pulis ko, imbestigar doon natin, biniploy natin doon. Para malaman natin kung totoo nga may nangyari ng hold up. So kung meron man talagang mabiktima ng mga hold up na ganyan, meron man talagang mga biktima, so pwede naman sila mag-report. Meron tayong mga police sa streets. Noon naka-deploy dyan ang mga police natin. Ibri kanto dyan, may police tayo. Apat na patrol car yung naka-deploy dyan. Maliban dyan, pwede sila pumunta dito sa police station para magpa-blatter. Para maksunan natin agad, may investigan natin at malaman natin. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News. Girespondihan sa Bureau of Fire Protection kuna BFP Jensen ug sa mga sakop sa barangay Apopong firefighters ang sunog kada tabo kagapong adlaw sa purok 18 paglangan barangay Apopong Jensen na itabo ang sunog sa usa ka halapad nga uma sa resgutang lugar alas 5:40 kagahapon sa hapon ug gideklara kining fire out alas 7 pasado na sa gabi. Sa record sa BFP, wala matod pa yung samdan ug walay casualties sa maong panghitabo. Luyo nini, panayon nga giimbestigahan ang tinubdan sa halapad nga sunog na nilamoy sa mga sanga sa kahoy ug kasagbutan. Dugay na nga ginakahiligan sa pipila ka batan-on ang vape. Ilabi na nga duna pay managlaing flavor ni ini. Apan hinay-hinay lang tungod ginabawal na kini sa Department of Trade and Industry, ilabi na kung wala kini graphic warning. Ibrigada mo, Lizelle Abajo. Fruity flavor, dessert o drinks, name it all you want, base sa imuhang gusto. Tungod dunay inganang flavor ang e-cigarette o ginatawag nga vape. Tungod sa managlahing flavor, patok kini sa panglasa sa vape user nga si Alias John. Nindot lang po siya sa iba na kuan flavor, na po ng mga ibang-ibang po na flavor. Na po kuan po, dalasan po kung lagi ka ganan sa flavor, pwede mo mag-change o kuan. O flavor po na iban. Kahibaluan nga ilawom sa Republic Act 11900, particular sa Section 12, ginabawal ang mga dunay flavor ni ini, markings o character asa makainganyo sa kabatan-unan. Bawal na siya na, especially ang mga flavoring is something like o particular na interest sa mga minors like cartoon characters, dessert kanang mga cakes, chocolates, na mga fruit flavors, basically bawal na siya na ibutang sa vape na to. Kinahanglan usab nga dunay health warnings ang mga baligyang vaporized nicotine o non-nicotine products. Kami diri sa DTI dyan, even sa DTI Region 12, Tibuok Region 12, nagkandak lang may monitoring sa mga vape shops, tapos i-inform ang mga retailers na kani dapat ato ang mga requirements pag magbaligya at vape shops. Para later on, no, kung halimbawa mag-conduct man may enforcement, kanang enforcement, that would be the time na pwede na namo sila i-penalize for selling products na vape na non-compliant sa ato ang requirements.
Gani ang usa ka vape shop sa Jansan, wala ginatolerate ang mga minor de edad nga mupalit sa gikaingong produkto. Gawas man o sulod sa ilahang establishmento, dunay warning sign nga bawal kini sa below 18 years old. Ang baligya lang usab nila, mao ang vape products nga dunay health warnings. Para maiwasan ang pag-unsa sa mga minors magamit nila. Hmm. Pero nai instances sir na mga minor mo adto gidiri mupalit. Actually, ma'am, naagid siya yung mga ano, ma'am, pero wala agad naman sila ginapahindulutan magbalit. Ang padayong mamaligya sa gikaingong produkto nga walay health warnings ug dunay pwesto duol sa eskwelahan, pwedeng mapasiradan ug makumpiska ang baligyang vape products, matud pa sa Department of Trade and Industry. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan, Brigada News. Gilauman sa personahe sa punaong Terminal Jansan ang pagdagsa sa mga pasahero sa umaabot nga Semana Santa. Tuod nini, aduna usab pahinumdum ang mga personahe ngadto sa publiko. Ibrigada mo Russell Jean. Russell Jean Mantile. Maihap na lang ang adlaw Semana Santa na. Gani ang mga vendor sa Bulaong Terminal Jansan usa kini sa ilang kalipay. Gumikan sa lauman na sab ang bultuhang pasahero. Gikan sa nagkadayang lugar nga dakong tabang na aron makakita sila og dakong income. Ganar po na kamong halin. Kaya bago na among gina-expect mga unta may pasahero kay pila na jud ka semana mga minga walay pasahero labi na kay Ramadan. May mga pasahero ang kasagaran manggod kay kung naay may mga okasyon na bulan, daghan jud pasahero. O ang ting-uli pod na adlaw, daghan jud pasahero magtela. Mga pulis diri nagabantay o gina-announce man diri kada adlaw o minuto. Mga bagahe, bawal magbilin sa mga bangko, bawal kami magpabilin sa mga vendors. Matud ni Raymond Ledesma labaw sa Bulaong Terminal, usa kini sa ilang ginapangandaman ang masiguro ang maayong serbisyo sa mga pasahero. Milabay nga tuig 2023, panahon sa Semana Santa, anaa sa kapin 10,000 ang pasahero sa bus o van. Ug karon lauma nila nga mas daghan pa, gumikan gawa sa maong okasyon, kay ila sa mga ginapangandaman ang summer vacation. A few weeks before, nag-receive na ako ng letter sa mga agencies natin, no, like PNP, Task Force Jansan, Public Safety Office, makabigay yung additional personnel. Daghan din pasahero. O, dili din malikayan, daghan din. O, kanang bago din mula ka, o kanang layo-layo pa mga tradies bago maglakaw, dapat iandam yung tanan ang dapat kalang dalhunon para dili bitaw kalimot o kanang mag-ambo ta para iwas disgrasya. Pahinumdum na lang ni Ledesma sa mga pasahero. Likayan ang pagdala og daghang gamit. Gawas ni ini siguruhon usab nga sa ilang pagsakay. Kinahanglan kumpleto ang ilang mga dala. Sama sa ginapahinumdum pod sa mga otoridad, musunod sumala pa sa mga ginadili sulod sa terminal ug makig-alayon sa checkpoint area alang sa kasiguruhan sa ilang seguridad. Since tapos na ang pandemic, kahit na tayo ng maraming pasahero. Aware naman siguro ang tanan o kung saan pwede o kung saan hili pwede dalawin sa bus o parehaan yung mga double weapons, kabuto. So, mga to remind ng tayong travel light and mag-cooperate. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jansan, Brigada News. At ang isa mong pagbalik. Tungod sa pagmaltrato sa iro, pagpanapad sa Animal Welfare Act, kiduso. Otoridad dili muundang sa pagpalakop sa nakasupak sa ordinansa o gabalaod trapiko sa Jansan. Small Fisher Fox, naghinaot nga may mong kamahin sa ginapanday nga Local Fisheries Code. Tarantalan sa pagbalik sa Ronda, Brigada. Kon asa gisulod og sako og patay na dihang nakit-an sa tag-iya. Gani mas gipalapdan pa karon sa Senado ang Animal Welfare Act tungod sa susamang insidente. Ibrigada mo Lizelle Labajo.
Igo na lang sa pagdanguy-nguy ang nabuhat sa tag-iya o golden retriever, human nga nakita ang iyang pinalangga nga iro sulod sa sako o patay na. Rason pa sa aminadong ni patay ni ini nga gibuhat niya kini aron dili makapaak og tawo. Halong emosyon usab ang gibati sa usa ka founder sa non-profit organization nga padayong ga-rescue og mga binuhi og latagaw nga iro og iring. Halo-halo yung emotions ko pero it's pure galit. There's that hatred talaga nung nakita ko siya. It only shows how much gaano kahina yung batas na meron tayo dito sa Pilipinas. Sa pila ka tuig nilang pag-rescue ni ini, mikabat na usab sa kapinsyento sa isenta ang anaa sa ilahang shelter. Kaugalingong kwarta o donasyon lang usab ang ginasaligan ni ini aron padayon nga matabangan ang mga na-rescue'ng hayop. It's also something that we would like to urge to everyone that anybody can be volunteers, anybody can be rescuers. So if you see any animal on the streets who needs help, hindi automatic knock-knock sa organization, may paparescue kami kasi pwede mong gawin yun. What we can do to help is inform us, then we come in para at least kahit paano matulungan namin kayo financially para ma-provide yung or mabayaran yung needs ng dog or cats. Tungod sa mga insidenteng pagpang-abuso o maltrato sa mga hayop, adunay ginaduso karon sa Senado, mao ang Senate Bill number 2458, tumong ni ini nga ma-revise ang kasamtangang Animal Welfare Act. This bill shall firmly establish standards geared towards engendering responsible pet ownership as well as ethical behavior and accountability from all those who have control over or provide care to animals. As such, the bill has more stringent penalties for violations of the Act. Furthermore, the bill creates a Barangay Animal Welfare Task Force, which will enable local officers to address the animal welfare issues with dispatch. Perhaps the DILG might consider this as one of the metrics for awarding the seal of good governance to a municipality. Gikasubo usab sa mga netizen ang nahitabong pagkamatay sa binuhing iro nga si Kilwa. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan, Brigada News. Traffic Enforcement Unit Jansan, gihangyo ang kooperasyon sa publiko ug mga motorista kalabot sa implementasyon sa balaod trapiko ug ordinansa sa syudad. Hepe, maisugong gipinumdum sa katawhan nga padayon ang ilang pagpanakop sa mga traffic violators sa syudad. Ibrigada mo, MJ, MJ Fernandez. Mahala pag-alit din natin, basta tayo hindi galit sa kanila. Yan ang motto po ng Traffic Enforcement Unit at Insan. As long as pinapatupad natin ang maayos ng batas. Trabaho lang walay personalay. Kini ang nahimong punto sa hepe sa Traffic Enforcement Unit Jansan nga si Police Major Oliver Paoya. Kini human nga pipila ka mga tricycle drivers o guban pang motorista ang nakabati o kasuko o pagsupak sa ilang ginahimong implementasyon isip tig patuman sa balaod. Sumala pa niini nga nasayod silang tungod sa ilang trabaho. Adunay pipila ka mga drivers ang nakasupak sa ordinansa o traffic law ang nawad-an na o panginabuian. Rason nga pipila usab kanila ang wala na nagbaton o respeto sa kapulisan. Very, very manipulative ang kwan dito, ang ugali ng mga driver natin dito, especially sa mga kwan natin. Except doon sa iba na mababait naman, hindi naman swapang masyado maningil ng pamasahe. Kaya yung isa lang ang kwan ko doon, ang gusto kong mangyari. Wala akong ibang intention kundi proteksyonan yung kapakanan ng karamihan. Especially kasi lahat, halos lahat ng mga nagko-commute, mahirap din na sektor sa lipunan. So especially yung estudyante na budgeted yung kanilang pera para pamasahe nila at saka allowances nila, pambili ng kung anong requirements sila sa school. Naghatag usab og pahayag ang nasampit ka opisyal kalabot sa ligasyong pagpangutong sa mga sakop. Sumala pa niini nga kung adunay hugot og saktong ebidensya, i-report sa iyang buhatan aron matagan og aksyon. Bahala may magalit sa akin basta ginagawa ko kung ano ang tama. Kasi kung tutusin, lahat talaga ng hindi nakapag-apply ng franchise diyan dapat tulihin na yan. Kasi hindi nag-apply eh.
Meaning wala talaga yung application. So walang interest para magkaroon ng franchise. Same true yung sinasabi nilang walang mga driver's license kasi hirap daw, mahal, sobrang mahal ang lisensya. Well, mayroon tayong programa. Even dito, 1-1 lang, 1-150. Nakatulong ka na sa taong bayan, mayroon ka pang lisensya, nakapag-seminar ka. Angay lamang matod pang ipakita sa kapulisan ng ilang papel, isip tigpatuman sa balaod o kinahanglan matod pang makig-alayon ng publiko, ilabi na ang mga motorista. Ato yun ang ipa-implement kanunay ang atong balaod. So, whenever resorted to, all peaceful and non-violent means should be exhorted. Kinahanglan, peaceful una. O violente kayo ang hitabo. So, therefore, mag-use o pwersa ang atong PNP. We will conduct investigation on it para situate nga walay human rights violation, wala maka-violate o ang atong PNP, then tanawon po nato ang hitabo. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News. Giang ko ni Councilor Ojo Cacharon nga dili sayon ang pagpanday sa Fisheries Code, hinungdan nga gitigom ni ini ang nagkandaiyang grupo may kalabutan sa sektor sa pagpanagat sa dakbayan. Ibrigado mo, Danny Cassie. Subling magtigom sa masunod nga bulan ang mga nagalangkob sa Technical Working Group sa ginapanday nga Fisheries Code sa dakbayan. Gipamahayag ni Councilor Ojo Cacharon nga pinagi sa maong tigom, hisgutan ang dugang nga mga pagabuhaton alang sa maong balaod nun. Sumala sa opisyal nga gikinhanglan nga makonsulta ang tanan aron nga masayran ang gusto nilang i-appeal sa maong balaod. Gipaniguro sa hisgutan nga malakip ang mga small fisher folks sa pagtuki sa maong balaod. Mabilang magdugay ta kay ang grupo, lahi rin grupo kay Nailong Line. Long line, hand line, na po yung mga grupo sa kanyang mga gagmay. So, okay, favor, individual ang uban, kalamayan na. Gipaniguro usab ni Atsaron nga sa musunod nga bulan, hatagan o kahigayunan ang mga grupo nga wala na apil sa unang imbitasyon. Karong next, sa April na po, imbitahon na po ito sila itong mga imbitahon sa una para idugang dito sa grupo nga itong nag-i-dado assignment. Ang grupo sa mga mamumuo o sa gagmayng mananagat ang namahayag nga tama lang nga butangan o representante sa ilang hanay ang TWG aron nga makasuhisyon na daan o unsay mga nindot nga dapat ilakip sa local fisheries code. Ito grab, dapat na, gini. Nga sila lang mag-decide na hindi up sa mga fisher folks na directly mapikta na mananagat ng dilinan ng mga NGO, mga sadya, mga government offices, hindi na directly mapiktuhan. Kahinumduman nga nakapahigayon na og unang meeting ang TWG apan sigon sa nagaduso sa maong balaod nun nga kinahanglan pa ang dugang nga meeting tungod nga may pila ka grupo pa ang wala na imbitahan og makuhaan sa ilang bahin. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Cassie sa Brigada News Jensen, Brigada News. Dili pa katap ang mga nagakitabong pagpangawat sa Barangay Dajanga South Jensen. Sigun sa kapitan nini, apan luyo nini, doble ingat gihapon ng mga residente sa lugar, ugugot nga seguridad ang ginapatuman sa mga tanod. Ibrigada mo, enemy mugpon. Luyo pa man sa mga natala nga insidente sa pagpangawat sa Barangay Dadyanga South Jansan, gibutsyag ni Kapitan Eliseo Rac Garay nga dili kinikatap og dili usab matud pa apektado ang mga lumulupyo sa lugar. Gani, gipaniguro ni ini nga aduna matud pay kabutangan ang mga masakpang kawatan sa ilahang barangay. Lugar nga naay mga nakawatan. However, hindi siya iunan ang murag rampant siya nga apektado ang mga purok-purok na ito. No? Ang vulcanizer nga si Amos Linaw, doble ang ginahimo nga pag-amping aron dili mabiktima sa mga kawatan. Sumala ni ini, gabi ihangtod buntag nag-aabli ang iyang negosyo, rason nga hugot siyang nagabantay sa palibot. Ang imo na alerto lang kita sa atong pwesto tapos magpagkabanat na sa atong katilingban, labi na karon kay may mga isyo sa akyat bahay. So kinangla na bisag dili ta nag-igunta nga siguridad ang atong
establishment atong pisto. So kinahanglan gyapon ta mag-alerto sa atong bisig kalumulupyo. Kuan namin mag-rubing ma, mag-monitor. Mag-monitor, rubing lang, maula na. Kung manawa ka mong kagawin nga na-respondin, mag-respondin po mi. Usay, alas 11. Alas 11. No? Usay, mag... Kung may hunan po ng gawad, isa ka... Sa isa ka gabi, kaduha mag-rubing, mag-rubing, kaduha. Balik na po mi, magbalik na po mi, alas 1, alas 2. Kadlawan. Nagpahimang no ang mga opisyalis sa barangay sa tanang residente nga mag-igmat kanunay adlaw man o gabi i og siguruhon nga ana ay tawo nga magbantay sa panimalay aron dili matud pa mabiktima sa mga kawatan. In the heart of changing lives, kini sa brigada enemy magpun sa Brigada News Jensen, Brigada News. Labaw sa City Housing and Land Management Office, anda mutabang sa pagpahilo na sa relocation site sa Barangay Katanggawan nga maapektuhan sa road expansion. Opisyales sa barangay mapasalamaton sa pahayag sa nasangpit nga buhatan. Ibrigada mo, Ver Diazon. Gikumpirma ni Engineer Ronald Nunyesa nga anda mang ilang opisina nga mutabang aron mahanay ang relocation site sa Barangay Katanggawan. Gumikan sa daghang panimalay nga mapiktuhan sa ginahimo nga pagpalapad sa dalan. Kini human nga nagapanawagan ang mga residente nga sila tabangan. I think mga last year pa to, we have already initially talked with punong barangay Maureen Rodriguez sa Barangay Katanggawan. Kaya gisulti niya sa kuha, kaya naada sila available nga kuan 1 hectare nga relocation sites. Ang problema lang nila ay siyempre ang mga technical assistance lagi. So thereon, nagsabot may nga ang among office will assist them in terms of dito sa technical preparation sa subdivision plan o uban pang requirements para of course maapurban ang development plan. Tungod sa pahayag ni Engineer Nunyesa, nagapasalamat ang usa ka kagawad sa positibo nga pahayag sa labaw sa City Housing and Land Management Office. Nagapanghinaot si kagawad Edita Kabsaban nga mahanay na ang plano sa relokasyon kay daghan sa iyang mga silingan ang wala pa nabalhin. Ang mga taga Katanggawan diri sa road right of way naningkamot pod nga makaplastar pod dito sa project ni Kap Maureen Rodriguez. Dani nga kami nagpaabot pod kami sa taga City Housing nga matabangan pod nila kami nga kun unsa ang matabang nila sa amon. Gipaklaro ni Engineer Nunyesa nga sa karon adunay relokasyon ang syudad sa Barangay Fatima. Apan ilang giuna ang mga residente nga nagpuyo Dublin sa sapa sa Silway nga mapiktuhan sa proyekto nga Esplanad. Dito sa area sa may Barangay Dariangas North, sa may affected sa atong ongoing Esplanad, so Silway Redevelopment Project sa may Silway River. So actually last week natay initial ng mga 29 families nga na-relocate dito sa atong area sa Fatima. Kaibuluan, nga sa karon nagapadulong na sa Katanggawan ang road expansion sa DPWH ug ubay-ubay pa ang nagpuyo Dublin sa highway sa Katanggawan nga wala para balhin sa relocation site kay wala ipangbayad sa down payment nga tag 10,000 ka pesos. In the heart of changing lives, kini si Brigada Ver Jason para sa Brigada News Jansen, Brigada News. Giduso sa konseho ang pagpatuman sa ordinansa nga maghatag og proteksyon og dugang honorarium sa mga barangay health workers. Ibrigada mo, Richel Gubarani. Giangkon sa pipila ka barangay health workers sa Jensen nga kulang sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon ang 5,000 plus nga honorarium nga nadawatan matag bulan samtang gipaboran usab nila ang pag-assign og BHW sa mga purok. Butiag ni Rica, bisan pa manaanad na kini sa trabaho isip BHW sa barangay San Isidro, apan mas maayo nga mabatuman ang ordinansa nga naghatag og proteksyon kanila. Actually dili po. Kay syempre na may layo mi diri sa work, kailangan na mo mamasahe, mong food allowance. Di siya enough for me. I mean para sa amuha tanan. Sayon siya kay murag na master na namo sa pila ka years na ginabuhat every day. Mura lang siya na lang daily routine na lang gyud namo. Pero sa mga challenges ninyo bilang BHW? Syempre, dirigid na to malikayan na natay pasyente na
dili gyud siya makasabot sa atong buot ipasabot sa iyaha. Naay times na makita mig-away. I mean, naay pasyente na masuko kung dili na mo ma-provide ilahang kailangan. Sa pamahayag ni Vice Mayor Rosalita Nunez, andam nga pondohan sa syudad ang ma-assign nga BHW sa mga purok. Giawhag usab ni ini ang lokal nga ehekutibo nga hugot ipatuman ang ordinansa nga naghatag og proteksyon og dugang honorarium sa mga BHWs. The Barangay Health Workers Program of Jan Santo City. I heard that it's going to be amended, but I read through the amendment draft. It appears that very minor an amendment. But I'd like to speak about the significance of the Barangay Health Worker Program under the present circumstances. We are in a world which we call the VUCA world. The 21st century, in fact, is also a value world. Why a volatile world? Because the world we are in is a volatile world, very volatile. 2017, dihang napasar sa Jensan ang Ordinance No. 44, Series of 2017, ang ordinansa nga nag-institutionalize sa BHWs. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richelle Gubalani, sa Brigada News, Jensan. Brigada News! Nilingkod na isip bagong director sa Police Regional Office con Pro 12 si Brigadier General Percival Augustus Placer. Gihuli pa ni Placer si Brigadier General Himili Makaraeg nga opisyal nang miretiro ilawom sa mandatory retirement age. Kinidungan sa ginahimo nga turnover ceremony sa Regional Headquarters sa Pro 12 sa Barangay Tambler, Jensan. Kipasalamatan usab sa Pro 12 ang pagdumala ni Makaraeg sa nahimong accomplishment sa police force sa rehiyon sa halos duha ka tuig ni ining pagpanerbisyo gikan August 20, 2022 hangtod March 20, 2024. Gipatuman ni Makaraeg ang pagpakusog sa anti-criminality strategies, batok street crimes, illegal drugs ug pag-neutralize sa criminal group ug wanted persons sa rehiyon. Nagpasalamat usab si Makaraeg sa 19 kabulan ni ining pagserbisyo sa Pro 12. Si Placer ang kaning commander sa Butuan City Police Office ug nahimong director of the Philippine National Police Peace Process and Development Center bag-ong gitubo isip bag-ong labaw sa Pro 12. Si Placer usab ang lakip sa Philippine National Police Academy kon PNPA tagapaglunsad class of 1993. Mga residente nga nagkalisod sa panginabuhi gikan sa maraglahing sektor gihatagan og ayuda sa DSWD 12. Senador Amy Marcos gipangunahan ang pagpanghatag og ayuda. Ibrigada mo her. Vera Jason. Dako ang pasalamat sa makatawhan nga gihatagan og ayuda sa taga Department of Social Welfare and Development Office 12 kon DSWD. Sumala sa usa ka kalabandira nga si Janet Tulidana, hina ang iyang pangitaog ang iyang ipaayo mao ang ilang balay nga buslot na. Nagpasalamat usab ang nagikan sa sektor sa person with disability kon PWD og sa mga mag-uma nga nakadawat sa ayuda. Mayo man unta ni pero ang uban maghilak man kay ang uban um, naapilistahan. Wala na apilistahan. Basisunod lang pod. Kami wala na katuig ng puyo dili karon pa mi katilaw ana. First time ka naka ban? Kuag ayuda. Ayuda man gyapon ni. Kang gikan nasional. Oh. Walang mga pobre ba? Kami mga kuan mga pobre paabot mi unsay kuan sa gobyerno. Ayuda. Oh. Ayuda. Gipangunahan ni Malapatan Mayor Salway Sumbo Jr. ang pag-abi-abi sa ilang mga bisita gikan sa DSWD. Senador Amy Marcos og gipasalamatan ang presensya sa puwersa gikan sa security forces. Mga eksoo, presensya ng iyong magamay ay nagulatan mo. Pero bisan na kurang mo, kaya nagantay kayo. Pero alam ko, ang saya-saya niyo. Tapakan natin ang ating mahal na senadora, Senadora Amy Marcos. Kaya kailangan talaga
sila mga baka lang dito na nakitaan ko. So thank you very much sa inyong natanan. And hopefully, ito lang ang umpisa. Balik-balik tayo dito at makatulong sa lahat. Gihimo ang paghatag adlong Domingo. Sa Lunbasla Gymnasium kung asa, tag 3,000 ka pesos ang nadawat sa matag-usa. Ilaom sa programa sa DSWD alang sa Aid for Individual in Crisis Situation kon AIX. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansan. Brigada News! Nahuman na milabay nga bulan ang konstruksyon sa dalan sa Purok Lower at Charon, Barangay Kalumpa. Mga residente nalipay tungo dili na lubak-lubak ang ilahang agihan. Ibrigado mo, enemy mugpon. Nalipay ang mga residente sa Purok Lower at Charon, Barangay Kalumpang, Jansan tungod subli nang nahuman ang ilahang dalan human sa pipila ka bulan nga ilaha kining giproblema. Sumala ni Normina, dili nalisod alang kanila nga mga vendor ang pagpamaligya tungod maayo na ang dalan asa usab natukod ang iyahang tindahan. Well, thank you kay Kapitan. Happy na. Nahuman na gyud among ano dere, among dalan. Wala na gyud may stress. Puhon dere na pud sa pikas. I think dere here. Sa side na mo. Kaya okay na kami. Thank you. Pabor na usab alang sa mga driver ang pagpamasada sa lugar tungod patag na ang kalsada og dili na kini lubak-lubak. Pasalamat mo sa mo sa ato ang palanggang kapitan uban sa iyang mga kagawad nga hapsay na yun ang mga kuan umulan dili na magproblema ang mga katawan. Sabagay ang dalan okay ra man ang dalan diri kay sinod mo pun yan eh pa na dito. Salamat gyud kay kapitan ug sa iyang mga uban sa iyang mga aktibo nga kagawad. Nasairan nga milyones ang gigahin nga pondo sa Barangay Council sa Kalumpang alang sa maong proyekto. Sigon sa mga lumulupyo sa lugar, lisod matud pa kung ang dalan sa Purok Lower at Charon ang maguba. Tungod, mao kini ang bugtong agianan palusot sa Upper at Charon o sa mga kasikbit pa nga purok sa maong lugar. Nagpasalamat ang katauhan nga gihatagan og solusyon sa Barangay Council ang ilahang problema. Sa karon, padayon ang gihimo nga mga proyekto sa Barangay Kalumpang alang matud pa sa kaayuhan sa mga residente. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Jensan, Brigada News. Brigada Lady Eagles, kiparanipdan ang garbo sa dulang basketball batok sa pangayaw sa Southeast Asian Institute of Technology Fire Rocks basketball team sa Tupi, South Cotabato. Ibrigada mo, Vera Jason. Nagtagbo sa usa ka friendship game ang mga magdudula nga pambato sa Southeast Asian Institute of Technology Incorporated gikan sa Tupi, South Cotabato ug ang Brigada Lady Eagles. Ana sa posisyon nga masulayan ang katakos sa Lady Eagles human nga nagpabilin kini sa ilang winning streak. Gihimo ang dula sa Oval Gymnasium sa General Santos City, ginumalahan sa taga National Referees Commission Jensan Chapter ug tinambungan sa mga basketball fans. Sa unang bahin sa dula, gidumina sa Lady Eagles samtang ana pa sa adjustment ang Shiite players. Lampeles for the three. Lampeles for the basket. Intercept. Sa ikaduha nga bahin sa dula, naningkamot ang Firefox aron makadikit sa puntos gikan sa double digit ngadto sa single digit, butang nakahatag og extra challenge ngadto sa mga Lady Eagles. Nahuman ang dula sa score nga 49-58 pabor sa Lady Eagles. Nalinga usab ang mga basketball fans. Two.
injured me no, first to fourth. Always lang ako gina-remind sa akong mga teammates na maintain lang among composure antod sa mahuman, and thankful ko na nag-maintain naman among composure antod sa fourth quarter. Dako ni siya nga ano sa amon para ma-improve pagid ang amon nga amon nga skills kag sa para sa amon nga preparing para sa regional meet. Napakalaking chance po, napakalaking bahagi po, naging bahagi po sa amin as a player, as a coach din po, na makasali sa ganitong kompetisyon, sa ganitong pamaraan ng basketball. Nakagain kami ng bagong kaibigan, even though we lost, pero nakagain kami ng bagong kaibigan. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jensen, Brigada News. Mao ka na ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlaw Miyerkules. Mga istoryang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada TV. Ako si Brigada Dil Bartolaba, in the heart of changing lives. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Walay sagol bakak, tanan alang sa kamaturan. Kini si Konsehal Papabi, Attorney Kan Kasaligan Balyeke, palaban para sa taong bayan, kung para sa tao, sadyang mapagmahal, SM. In the heart of changing lives, ugiriang Ronda Brigada.